Ark, tarong magtanaw dira, ug na ba'y tao? Murag mingaw man, bay. Tara, ato sa dira, og kay gwapo biya ang view dira baya. Tara. Wow! Ninduta diri, Bert, oy! Refreshing kayo, bahangin, padyo kayo. Gani, no? May gani, Bert, kinakatuod ka diri. Psst! Ay, saba, wabita nag-entrance diri. Wow! Overview, bay! Kuha pa ni mo tingog, Arnoy. Ug masakpan ta, mapriso ta. Ay, sorry. Excited ramang ko. Diba? Giingan ka, gwapo kay diri no. Wa ka nagmahay no. Wala jud, bay. Sulit jud atong pag-adto diri aba kay gwapo kay view. Hala, Bert, naistan oh! Huy, asa man ka maadto? Tanawa, Bert. Mura ko gistal na. Oh, dili! Hala oh, ninduta noy. Ako daw, Ark, ako daw. Ako daw, dra. Ayaw sa wala pa ko kunalingaw. Ay, ba? Unya na ka? Ako may nakauna pang itag imo. Ulita pa ni Moy. Ako ba'y nagdala sa mo dire? Unya, ikaw nakauna dire. Ako may nakita pang itag imo. Ina na di mo kabanding. Ay, may pagwat na kagiuban dire ah. Unya, ay nakauban nang ko. No choice ako. Sige, oy. Mangita na ako kakuha. Ikaw, pangita dito. Nagtuo siguro siya di ko swito dire ba? Hala! Uy, damang oh! Gapuhaan ni oy! Wah, nakauna ko. Tanawa, Bert, ako kay nadamang no. Yati ka, nanampun lagi ka niya! Alangan, ako na gud ni. Dali maka-explore. Pura magagsidura at bisag asa ka maabot. Ala, unsa pa may gipaabot nimo dire? Hawa dire pangita dito. Busit man si Arke, panira tayo sige oy! Kanig si Arki balagot kayo, may pagwan ako giuban. Sumbong ka na ko siya no, ituban ako sa tag-iya. Tas ingnon ako ba nga, wa siya ni entrance para mapriso si Arki. Tama, sumbong na ko be. Asa ka tumuad to si Berto bay? Bantalan yung kang Arki ha ka. Pinduta jud sa akong feeling diri oy. Naisaan jud ako si Berto bay. Asa ka to ni adto bay? Basi gibiyaan ako ato. Pero okay na, katuod man ko diri. Kapilan ako nagbalik-balik diri. Tuara ma'am, wag na ni entrance. Wag yun na ning entrance? Sure ka? Lagi ma'am, nikamang ra na siya oh, akong gisundan. Aw, basig mga awat na dire. Karon na ning bataan eh. Nagsinggit-singgit pa oh, lunitan dalunggan ra gud na ma'am. Hoy, nagunsa ka dire? Ay, nagunsa day ko diri. Ay, nagpabuang-buang dayon oh. Mangawat ka no. Ni, si Berto manggod ako rang gisundan. Wa ko kailan ng Berto. Mamasangil pa ka ha. Ali para gud dire. Dala